So guys, time check, it's 11:52, 12 midnight na nawag si Jik kay siya isa dito sa ilang balay niya na daw bitin sulod sa ilahan dito. So nagpatabang ang tigwa. Tanaw mo dito. Instead na nag-worry me, nagkatawa na noon ni Aniron. Tanaw na to niya kung tinood ba siya nila dito. Kawa na meron. Utrupod ba ako talawan ug bitin ha? Ukirig pa siguro ko ano dito. Magdala to bunal. May itatag bunal dari guys balay. Hindi ko murag sakto. May itatag tadarag bunal. Ano mga kahoy dito sa ilalim. Ganon. Kahit ito siguro yung bunal. Tara labay. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's all with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. Sina ang bitin dari sa sala. Kus asa man di ay? Dito nasa trapo lang. Na man good. Asa ko dapit. Wala man good. Gisulod sa trapo? Nasa kabinet sa sulod? Wala man lagi be. Ya. Diyan pwede, ay, Eddie! Lapos lang. Eddie, pwede ba na kanang patsyon? Patsyon na ito eh. Gamay? Pagawsa na ba? Pagawsa na ba? Kung abriyon di ay nagkuhan. Ayaw bukay, parang na boss, dilo niya na pero. Gamay, kung daw kapon, masigo kayo sa bunga. Unsa ka gamay? Ayo ka, parihara magnong po si Ems o Dali na, dali lang, dali lang. Dali na, no? Unya na, dali lang. Pagawsa ang ginatanong. Unya na, abrihan siguro na to, na. Abrihan ni. Ay, sabi ni, kasi mudagan. Mukha ka! Abrihan gani, kaya para makagawas. Buko! Unya na, abrihan siguro ng purtahan. Ayun, si Pagkakas, kung siguro. Kaya lang, pagawsa, nagyapon siya. Abli sa putahan. Sige, game. Pagawsa naman. Pero huli na ano, Talaman ka bitin, Jess. Wala man mo siguro bitin ba? Uy, dual din ka dire. Abri, Ems, kung bitin. Mambot, hindi ka lang. No? Wala, man good. Jangan sama kami, ada sama kami. Ay, kami. Kailangan nagkuhan, spot. Oh, baik. Di mana mau kuat bilang ayun. Siapa lah ayun? Kani pong mga buang po niyo. Mura pong buang, magpa-video call lang kaya para makakita. Flashlight, may flashlight. Musa may tag-iya sa balay, oh. Suga din, Jake. Yun po. I-on sa to, i-on. Bugal-bugal naman siguro ka, Jake. Wow, magkaunang mabagul-bugul mo. Cuman, lapos-lapos. Kailangan mo, wala mga kalbiro, mga
Ano siya? Saan ni? Naman. Naalagi na, naalagi. Masakit sa akin dyan, oh. So, nag-igapos mo tayo siya. Dapat, nalapos na rin. Sigaw mo diri. Nalapos na ako sa inyo. Saan, Jod? Promise, ayun dyan ang gako. Ihawa-hawa na dyan, puro ha. Legit, tanggalan na. Tanggalan lang, tanggalan daw. Tanggalan daw. Saan ako makalusot ko siya dahil skill. Ay, sabihin ko naman. Tungtong, ano, Jod na, Jod na on. Tanggalan daw ng mga kaldero. How do tangkal? How do tangkal mo advice? Ayun, balik sa Japi. Wala lagi. Naalagi, joke, naalagi, joke. Wala manggod. Naalagi, naalagi, joke. Ayaw lang kaldero mo. Kita ko wala dyan ko wala dyan ko nila yung tanaw sa iya nga. Nalagi, nalagi. Kasi nilusot na nila. Naman. Nalagi ko nalagi pami saya pala dadap din. Hindi sa man. Kasi nagkumuflash na ng ano. Unayo, mahal. Ayun, ayun, di ko matulong. Spray, ito gawas. Malipo nga sila. Ano ito mga kaldirin daw, Jet? Brown. Kadrin, isa rin. Oo, suksok siguro. Ang suksok dyan siya dala. Suksok daw siguro. Wala oh. Spray, Jet. Kaya ko na sila ba? Wala na eh. Ikaw na. Spray kailan mo. Lugawas wala, di ba? Wala ganino, wala man. Basig nilakaw na. Wala lagi ni Bali, siya suro. Musok-sok maguna. Paminaw na ko nun, nahay lang ni siya. Wala lagi nakikita ko job. Hindi na ko siya. Kaya ilahi na yung kuhan, yung pananaw, murag nakahay siguro ni siya. Wala bitaw dyan. Gawas dito dyan. Eh, nasa likod. Ayos ang lakaw. Ano ko yung naadyo ka job? Para. Sino ba dito dyan? Dili ba? Dili sa kilid pa. Ayos ko. Gala daw. Kamusta daw? Isang tubig ninyo, oh. Sigda sa kuhan. Sugod. Dura, oh. Trabaho, no? Gusto ako. Cook ba to? Wala man, uy. Epic fail man, uy. Buton. But-buton kayo si Aris. Epic fail. Epic fail kayo. Wala good. Naadyo ka ibitin. Wala yung lugar ninyo. Pasig ni Hawa na, Jake. Pasig na sa mong kwarto, Jake. Epic fail gapo. Wala na ganit no way bitin. Wala ibitin. Hindi na ako ihuli. Ihuli na. Pagid ni paulion. Ayun sa mula ko. More na mig naglungkap dire. Di pa may paulion. Way bitin na itabo. Di buang-buang lang ni siya. Gidaman-daman. Mauna kay magsigig panguwag. Mauna, gidaman-daman na. Gidalaw bitin. Siguro kuan mapukulang yung kuan mama sa iyang nauyab. Mauna. Wala ka yung bracelet. Oo, gibitin-bitin. Taglo ko na.
Bahala siya, basta kami mamuli ni mamuli ni. Ay, mag-usaman ni diri mo amig buang. Unsa dito ka gamay be? Unsa ka gamay? Ito, dyan sa taas siya ni anak ko. Unya kung nasigo ato sa gamay kay nga bangag be. Elastic din ako. Taka ra ka nga mo pusok-sok juday sa dirag maayo. Sige na nakadakaw murag wire. Dili, ito, taba ang to. Wala man kay ning lain transfer diri sa lain lugar. Wala, bukan dito siya. Yung taba, yung ano mo, yung gawas mo, Wala na to eh. ayun, sabot siya. Biglalit lang ito. Oh. Ang gawas ng mga ok-ok. Wala na to eh. Mag-usawa diri sa inyong balay. Tapos paglakaw na mo, kay mga gawas din siya. Ikaw na lang isa. Oh, syaro gipaasuhan na. Nigtulog ni mo niya, tabunan na lang ni mo imuhang kuan, kwarto. Tabunan na ni mo imuhang kwarto og tela sa ilalom. Pagka 20 siya. Wow! Kuya, uwi na pa, may oras ha. 15 minutes to stay, ana? Gawas na ron. Nagpaging, masuhan ba ang kuan, bitin? Naggoy sa bitin na pa. Jamming kayo. Guys, for content lang sir. Dala pa yung may kutsilyo. Oh? Andam na. Mabuwak ang peso. Andam na ba kayo may buka ko ninyong tiles? Ya, wala di ay. Giprank naman siguro tani. It's a prank. Auntie, pwede na mo uli. So magbilar daw minok kay mugawas gyud daw ang bitin, auntie. Wala na na. Lagi promise. Ano naman? Man natulog na na dira kung naa. Sure ka? Lagi. Unya ni surado ni sa mo kwarto butana ni magtela mo ang kuan portahan sa ilalom. Kay para katong busy pa ta dire sa gawas isulod dito sa mo kwarto din. Nag-unlan na din. Dako-dako siya. Ah, itong kahoy! Nasinunay na siya. Asa dapit? Dalaw sa NCCC. Ano siya? Sa daw? Ah, NCCC. Klaro kayo. Panit dol, diri. Bro, di siya mo niyo ko, bro. Bro. Oo, no? Ay, kubra. Yes. Gasin na ako. Ako na lang, ipiton. Ipiton na lang din na to. Guslapan. Ayaw, ipiton din na. Para guslapan lang. So, na-adyo bitin confirm. Na-color brown ang bitin. Kita niyo. Dili, gunitan lang ako nang i-duslap dito niyo man Dili, ano. diri man nagkalog diri. Dili ba, guslapan na lang. Talaga sa mga gamit. Buton kay si Aris. Upik fail.
Kung kamukha mo, Sura yung sura mo. Suyo. Eh, sa bahay. Dikit na. Kung sige po so. Marami po. Ito boy, sa mga. Yawa! Alam, nakala siya! Di mo siya kabot-abot sa iyo mga. Lalo sa pitas. Kasi yung sa patunan. Lalo sa pitas ka. Wala siya sa Sige, iyo. hindi komplain. Eh, tumakil din yung mga sabi. Hindi ka meron. Wala, sabi. Ay, siguro. Siminto mo din ba? Simento ang pilit. Wala na nasa drum. Uy, basta akan ba yun ang tawag sa'yo? Ha? Tara. Ano siya? Ano sa kayo? Ay, okay na. Tawa. Simugan natin kayo. Masimudagan ka. Tara mo sa dulo. Wala. Nakuha yung ulo? Ay, dili. Wait lang. Sugat yun. Dok tayo? Ulo na. Taas na ba? Patuloy yung ulo. Taas na. Hindi ka ba? Sure, tawagin yung pilit. Ay, sabot. Di ko yan ang mawat eh. Taas ka na siya. Ano? Na, tawag sila. Try yung ulo. Sa'yo. Eh, tawagin yung pilit. Ay, sige. Tawag. Ay, Ito, yan sila. hindi na sa ipit ang ulo. Tawagin yung sa bitang yan. Ayun, duwa na dito buko. Sa ano oy. Oo, yan ka. Boss, tara boss. Yan yung tawagin sa edit na lang. Tawagin lang yung pilit. Hindi kaya ako. Maipit niya yung ulo pa sa kayo. Dari man sa likod ang Dala, ikaw hipo sa amin. Bahala ka dala. Gray ba? Banapon. Banapon eh. Banapon.
Ngayon yung balay. Kapoy, uy. Guys, ngayon, alam, ilisod kayo, ikuha mo kayo. Dili ba yung pagtigo? Asa yung suksok di? Dito ang isa yung... Kasi yan ka na kayo mo ulo. Do it! Tawag ka po, hinong ko na tayo na. Kubra ka ni. Brown, good brown. Sino ka? Bago lang ito naglunog ba? Change of skin. Tukadero na siya doon, forever na. Yan yung, ito yung gawsanan. Kita niyo. Oh! To confirm. Okay, tinuod yun dahil dumiyang bitin dahil nga kwan. Baka po mo kay Kagnaong good. Pero tan ba ako? Higiyok, manggod dyan, yung tuyok-tuyok ba? Wala pa yung mga gamit. Lord. Yan ba? Imo din ikaw suso. Sumo nagyan mo dito kay nagawa siya. Sulukin ba? Listen, look, and listen, and learn. What? Baka ako nung Kagnaong. Yung balik. Buang ka, patayinan, bubalik. Mga kauban niya. Unsa na gang? Karon, kay patay din yung anak. Dahil ako family. May family. Oh. Gaan ba? Gaan. Oh, wala ka rin gigunitan mo na dira. Sulit kayo. Karon, badtong friends ato. Gani. Patay din mo ay muhang kuan ha. Yes. Wala na to eh, muna na. Manguli na siguro may buang, wala na na yung kauban dira oy. Wala, nalagyan ako naman nagamba. Doon mo jugiyan ka magpagkawa sa telopin. Limpyo-limpyo lagi. Huwag mag-limpyo-limpyo yung balay, mauna. Ngayon naman may bitin gibalayan, be. Paliwanag daw, be. Anong naibitinin yung balay? Isirado daw niya, katulog na, buang ka. Wala na itong bitin. Good night. Buang ka? Sigok mo siya tagayin na. Dili ako na. Balik lang. Bakit ka, uy? Lakaw na may babae. Mga 10 minutes na. 10 minutes? Kanina isa na ni kauras o 10 minutes. Buang ka, mga dlawnan po, midirig apil. Guys, for more bitin region. Abang dili mo ito i-apil, ha? Ba't dili mo i-apil, ha? Ikaw ba yung mag-edit? Okay.
Wasa ka doon.